simrang hilin eh. Tanan, di anag beres wa kapegang jud. Magluto na akong sang buwad, sudan pamahaw og gibaw ni undoy mo biyahe. Salamat di ay sa grasya matag adlaw nadawat na mo sa mong kinabuhi ron kaginhawa pa mig sakto. Kung ako ra si Jajad kuno kay ijang gihiwa. Ja baris ni sa among kuan sabaw nga nilaw ay gabi eh. Lutuan ko kag buwadoy kay ibaw nimo. Kagilaban, mabuwan na. Kuan sa Mabuwan akong labhan, abra na portahan. video ko sa bayan. Uy, agang kuan. Basta pa na. Wala. Ipares dani, ala. Ipares dani, may nga puwa. Masih sa pigadeng ag. Mani nang ipabot nga ag. Kinabuhing probinsya ko no. Bitaw, udalis Manila, grabe yung yayaya ag buwad. Ang bahin-bahin. Ingan ko, daghan na laman, tama nung mas buntag. Kaya yung katupid po mis gas. Wala, ini problema. Ano ba ko? Pwede naman na, matisan. Kung bagay mong kuan, ano to ba? Sino? Muta oy. Ito ni chat lang sa nga inang gano ko kung sa ko kog mata naanad mo kog mata sa probinsya. Ako maanad magligad asin ko na. Naskot pa ko na mata. Yung mo lagi may laing may ma. Ina kakapanyag sa gawas kabay siligan. Laghang bayron, laghang natad na puno ro. Ha? Sama. Mungkalkal ko nung kanal. Kaya man ko laing mahimo. Bitaw, karong adlaw tulong adlaw na naharon. Tulos pa kabot gahapon. Kaduhay katuluron karon. Magmadong tempo mula ako ito sang alaga sa una. Lago na to sa manang luni. Burato. Galito kang alaga sa unang Arabo. Hanggang buwan. Pwede naman to bakla dyan siguro itong housing. O ako na magsuri-suri ko. Guys, anong mawa? Kag nilibot-libot. Makita ko complex housing. Mo naman to sa itong block ila mamay. Peace. Mau ni tong black, pangunta na mo rin. Si aman siya kanyo. Sana naman dos Manila. Si Madam Lilian po, dandap po dos Manila. Gapon ra. Sa regards kong kuan. Sa taot dahil kong si Ulrich, di arag buwan. Lupaw. Nagdaling ulit ko nga ginayhay. Di mo guni baho ni atong buwad, dawa, nabay na ni maho. Di ko nabaho katang buwan. Diba? Mabaho ka? Kay buwan gapon silingan ni maho man. Mura man itong mga kuan. Ang buo, lagi mo ragkuan. Bilat mo ang hugas. Diba? Sanda, kapagod. Nga humay, nga puwahon. Kay 100 kilo malay kulit Manila. Dahil ning bugasa. 100 kilo bitaw? Muna nagwantado nagbit-bit. Patun din ang trakaso na hinunog pagtagbo kay 21 kilos din gipasan. Daga pang kankiri kay 7 kilos. Sila mining ako bit-bit. Pamauran lagi. Sabi na di ka biyahe gahapon. Kalau sino gahapon biyahe kay na. Nga di ba rin turo na di ka biyahe ismando. Magmahay mo pala man ako siguro mo biyahe. Huwag kamaho pa ko. Bitaw, kita bitaw ko body naman sa Heroes Pasig sa una. Bitaw. Magamping ka dari. Na undoy magamping sila si Zaog.
kuan gapon kay na may gihatag namong vitamin C sang pagumangkon. Paim ng vitamin C kay nagislango lagi. Sipon-sipon. Na lang din magkagaw din kaado o mapundir kay saan magturo man rin mga an wala ba ni matubang saging. Wala ba di mapanag ka ng kamutihan dadto. Di takapanuro kay di man ato mo nang magambing ng lawas o danin na kay nalisod kaado na. Nalapa ilang lugar nga nas taliwas tido-tido nga inagawas nimo og maguwan. Kuwang nabang ni tagod tanaman. Sakto dugi yung tatay nga kuan yun sa Ariston nga na kuway pangitas Manila ngangazid mo uy panganon kay way silingan ko mo bayluag bugas. Kami nabayluan ng gudmi. Napay isuon tapos lado tido daghan putog. Bayluan ng gudmi bugas. Bayluan ng gudmi kwarta. Ikaw lagi na imo bayog na imong ikapabaylo. To ikaw mawadan na makabaylo ka, makadagan ka. Wala magalikutan da. Malubag at probinsya kay na may mahanduan og saging dabong. Dani, na ilang saging dani pero di ato. Nga dog simba kong mapunders undoy na hilak dos tago. Mingaw bitaw ko kan, mingaw po ko sa Valencia nila Emilo, Rodilisa. Labi na sang mga apo. Tatot des kuan Valencia. Nadagang mga barad, dagang ipang lutuan. Nabingaw-ingaw bitaw ko dari. Kay wa naman may halingan na ring abo. Wa naman mag-aso-aso. Wa tani ka na mag-abo. Mag-aso-aso. Ding request lagi kong nila nga mag-ama mi dito sa gawas og dingagan. Da mangita mi gulingan kay rong makahimo-himo kog tinda nga na ay kuan kay gasol sa ligan di sugaran mo luto gasol. Yung taga Sumabit sa Valencia. Di ka makabulingi. Sa Valencia bito inugong imi nga dahil sud nang gusto dugo tos kahoy kay lami magug kahoy dingagan lami pag resultas luto. Muna nagplano-plano na medalis upaw o adlaw nga coding ni Mando. Bahay mo bidag to og tangkangan kanang ulingan. Di nung Kay lisod gado og kuan. kabuling. Ang naman ng gasol og emergency. Yeah. Arang pag grabe pang yayay pag precious gasol, libo kapin. Okay, naman na kay dugi yung Tabi-tabi gasol ni Herlin sa korte so puto na to bili kay maglisod lagi nag-abot og libo. Asa man tag libo rong panahon na nagwa ta income. libo kay dugay magurot. Gamay nga to. Dogalay mo hulot ang gasol og agi mong luto pang sinara, dagwag luto kag pang negosyo. Nakaigo para na magluto magbingkag tik-tik magninumagan na pangating brangoy pamadangag ato nang dangan itong brangoy sa resko kailan sa paw kay murag agdang gasol talihubas na kay buwan na di ko nakapin duhan mo kabuan day ko do pada naman ito kusubla dalang ipait o gasol na maningan ko mag-abo-abo kay balang o sige na mag-uling 10 pesos magaluto naman na kay nakasuhay mo ng uling sa unas dito pa Miss Pasig sa una kami si Herlin nanganak si Herlin ni Kia amang gamit diya pa kuan man uling da tinda po ko dito og dinumagan sa Pasig uling kaya po yung amang gamit maling gapon sabay po kong suroy lang to ko to silang terminal o pareha bag terminal sa amang gabayan sa Pasig sa una nga pinaka-amiga ko kanang supplyan na og dinumagan nagwa ko man siro kay bag-ubag pa man ko dari mga amigo na ko madugay makitaan ninyo gasa ko maka-amigo atos bungad kano kinasiplatan gahapon nga nagtinda og dinungag na saging kaaban og kape atong balikan katong amiguhon amigahan adun naman nga na ko'y mag-supply ko mga kuan mo lagi ng plano may maghimo may takanan sa gawas kay og dahon og di makapanguhag dahon sa gawas na magpadunay dahon baligya kay sa una
Nagdumog ko sa katarungan sa una, malit man ni dahon. Kato sa ilang kantin si Mita sa una, namtoy dahonan. Wala ron. Ang buwan makasal to. Bawal mo ka makasal pa. Nilabat na. Katong bilyaran nilang Mita sa una. Nilabat lagi. Anong di po yan? So, Pero katong ilang taon rin ng saging. sabi tawag nila po sa akin kaya namin tinanong. Nilabat na mga biyo ko. Taga-biyo ka ng kuan, marang hitang kuan, didik. Gidik na ubos. Gidik ba ito nasa eh. Ama na sign. Kuan mo sa pagitan. Amo to ta sa pagita. Kung kasuday ka. Nagdi lagi Sa makasuday. tulis sa una, makasuri-suri malagas bilibid. Kan hindi na ito makaagi. Yung kita makapwede mo Lahi na deron. Sa una kita suri-suri bitamis Mita. Hindi na lagi. Katugubos Mita sa oras bilibid nato yung mga living out nga nanguhag mga gabi, mga bulanghoy, kamuti na mga to sa living out sa una. Yung suri kong Mita. Lahi na deron. Mabitong dito kaagi na ito. Bawal lagi. Na, sabi higbita deg-view ko karon, di pa sa una. Saan na lang og madumdong living out sa una kay. Sira, hayahay. Dito kantinante, pwede mainda. Ang mga living out sa una, living out sa una nga. Kuan man to. Mamaligza magaling to mga katong mga living out sa una, ilang mga supply sa ilang sud sa delivery pamaligdas gawas kay sa ganahan gusto sa mong kagisda ilang mga tinapa. Ilang mga tanggol nga supply sa delivery ito yung pa ulian sa gawas. Lahat na deron. Naluto ng bad. Hey, nagod kay ka nang gihawa mi dito. Ugwa pa mi gihawa. Ayahay. Sige dito magtinda. Grabe kayong paitan na ganhiro ng maunghon. Dagan pag unang nga atuan. Ato ba takang sa katarungan, ito ang giamuan sa unang apartment, ito na pagtong nga amiga. Wala nang balay sila. Si. Ano? Oh. Bahaw nga mais gabi eh. Karon humay kay magbaon at mando. Lawoy o buwad. Wala pa ginamos. Ayan ay. Nako, mainit na ko. Ba't man mo na? Mahal na siya kay biyahe man. Kaando. Kaantando. Adong pasar-pasar do. Kaya na. Ang may ragaro. Katumpuhay mo. Kaya bugod lo. Uy. Mag-ilag sila sa mais. Ug mais po yung gilig. Luwi po si Mando magbaon ng mais. Kita Ba, na. balik na sa ulas. Belum kaya. Naandoy. Mintarit pa. Kaandoy kay na. Mapudaw. Mahaw. Mahal kayo na. Makuanta. Mapundir ka, pundir sa tanan. Kaya na, huwag talaga paragkan kabutihan. Ako yung biyahe. O kaya ba, para mo drive, ako pa yung maniho. Kita ba ito kung bali na maniho sa Pasig sa una? Dapat yung mga bata. Alam mo yung dahil, matumboy. Maganda Bayan. pasahero. Ako yung biyahe. Mga babit ng aban. Kakaon. A few moments later. Kabuang gugukod sa Mando, kaya nabiling ng cellphone. Lapok na baka adyo. Lapok. Balik ko na apsi. Pagawas na dito na sa tumoy. Bilin ng cellphone niya. Kasi kung balik ka tunza. Pagod na, lapok. Buak adyo. Gikan ko sa gawas kay nabilin cellphone Mando, hindi apas. Wala naman na maapsi. Hindi na lamang ko. Nalapokan. Sino ko? Sino ko?
Bobby dito. Dito na, lapit na dito na, no? Gusto kong tubig. Tubig.